Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Huldi kaon ana. Paningkamutan lang nato nga simple nga mga pagkaon lang ang damon. Kay di mo ganahan si father nga mugasto ang mga tao. Si Kuya Piping kasa? Unsa kay iyang irigalo ni Father? Ha? Muna, pader. Muna akong nadunggan sa mga batanon ganina. Magmanyanita sila sa mong birthday. Uy, ihanglan sa dieng magpakaon ko sa kadlaon. Ay, ayaw, pader. Uy, kaya matingala sila nga nag-andam ka. Surpresa man ko, no? Di magkapaybaon. Iya nga nang iyong magkugipahibaw. Wa man ko nalaing na, pader. Sila naman to'y nagstoryagod. Aska nga. Aw, di lang sa ta magsaba. Nga doon ako'y andam inikadlaon para nila. Bitaw, no? Bitaw, pader sa. Kung may sorpresa sila nimo, doon na sa kay sorpresa para nila. Hoy, kaaligre ko di ay ana. Isig sorpresa lang sila. Mao gyud. Usaw nga nasipyat man ko. Nakasulti man kong pader. Ay, nasipyat ka ha, kaping. Or imong gitoyo aron mag-andam gid og pagkaon si padre. Mananagaan na magug kagudring. Believe ba na gid ako nimo eh? Daan pa gyud lagi ko. Ay, kanimo Felipe. Ah, Felipe! Oh, siga naman sang mata ni mong gitawag ka na kog Felipe. ayaw na lang yung tawgaan na Gring. Di man ka kasabot. Uy, bugo ka, Gring. Bugo ka. Ay, ayaw kog ing nagbogo, ha? Unsa may problema nimo kung tawgon ti kas imong tinuod ngan? Hoy, Ping, nakabantay na ra ba ko nimo, Ping, ha? Nakabantay na ko nimo nga mura kag mukaging basta sang pito na ti kag Felipe. Ah, Kay ngano man gyud na, Ping? Unsa man gyud ay nagpaluyo ana? di lang ko ganahan. Ha, yamat ra. Di lang kaganahan. Wa ka ha kay mahinumduman, anak Ping. Sinumduman ba? Ikaw no, kung saan na nasusi mo ngo. Maghisgo tagbalik sa birthday ni Pader. Ay, Guzman tapik. Ikay panghugas sa mga plato. Kay sakit akong kamot. Gring, Mm. nagplano ko nga mo kanta sa birthday ni Pader. Ha? Uy, di ka ha maguba ang adlaw ni Padre kung mukanta ka? Ah, grabe siya nimo. Ikaw rin sa una nga. Gihiranahan ta ka, naguba dito yung mga law. Ay, lahi man to sa una og karon. Karon kay maglisod ka naman ganig abot sa Oberhen Maria. Ang mag-practice ko kukod. Layo-layo pa mo bitaw. Unsa man sa kuno imong kantahon? Ubirhin Maria. Unsa? Di bitaw ay. Lain akong katahon. O sige, unsa laging kanta ha? Diyos nun magtutudlo. Hoy, Piping, birthday na oy, dili na misa. Sakto lang tingali ng lista sa mga butay. Mga simpleng pagkaon lang nga sawa na mo sa kong birthday. Pero mamaray kong mama para ice cream. Malipay na mga tao ini. Sa kadlawon, putog si kwate. Ila tingaling pakapinan og mangga. Fights na na. Uy, nanawag mo nga ako ginaan si kanunay panabang.
Hello, ma. Happy tayo mong birthday. Maong nanawag ko. Manawag unta ko nimo bahin ana pero imo kong naunhan. Ari ka sa syudad mag-birthday, ha? Magpa-cater ko. Ma, Ari ka sa ato mag-celebrate sa mong birthday. Doon na ko'y contact ka caterer. O naka-deposit na ko. Nagpadana sa kog mga invitation. pero ma, ari ko mag-celebrate sa kong birthday. Di ba nagkasulti na ta about ini? Nagkasulti ba gud ta? Ay, na. Pasensya ka na kinalimot ko. Kunya usapan ani ron. Hindi na ba ako maatas ang party? Akong gi-invite ang arsobispo. Oh my God. Pag-advance celebration na lang mo diha, o di ba belated? Problema ba ini? Makasabot na sila diha. Maiko ko sa arsobispo o sa mga pari nga akong gi-invite. Hello, James. Padre. Hello. Sige ma. Ako lang pasabto ng mga tao diri. Bye. Pasensya na, James. Pero dili na kumuanha sa imong bagong parokya. Dili mahimo magkita pa kami ni Felipe. Dili na. Si Mama Gyud. Saon makani. Nangandam na ang mga tao. Mahugno gyud sila ni kibaw nila nga di ko ani mag-celebrate sa akong birthday. Libre na nimo, amo nang libre nimo, pader. Mao nay among regalo ni Milagre nimo. Sunod buwan, pwede na ning aslom mga babuya. Magmanyanita sila nimo, pader. Di sila pasaba. Surpresa ni nila nimo. Kaluoy nila. Pero di sab mahimo nga kung balibaran si Mama. Ngano kang nagpatawag man og emergency meeting si father, no? At ano gani mahibaw ani nag-abot niya? Ay, salamat. Wapas, pader. Ah. Sabi na late na ko. Kuya, dari lingkod gay. Mga bro, balhin mo speakers. Balhin mo sa likod. Mga VIP rin yung diri sa tubangan. Pere ka, bro. Sa VIP ka, sa liklaro na eh. Oh, VIP ko! Sa VIP. Very ignorant person. Likod na kuya. Dari kuya, dari lang ka kuya. Ay, sa likod lang ko kay di man ko VIP. Uy, joke rin ko to kuya. Uy, Ayun na magsaba. Kaya na si father. Na, pader. brother. Diyan na tanan. Good afternoon, pader. Good afternoon. Pasensya na nga gistorbo ta mo, ha? Okay ra, father, oy. Way problema, pader. Basta ikaw. Direct to the point lang ko. Bahay ni sa kong birthday. Uy, Nahibaw ko excited ang tanan sa kong birthday. Mas excited pa manggalit tingali mo kaya nako. Pasensya ninyong tanan pero wa ko din sa kong birthday. Nanawag nga ako inahan ganina lang. Papaulion ko niya sa amo. Doon na siya giandam para sa kong birthday. Gusto kong mubalibad pero nahibaw na mo unsa ang inahan kung balibaran mo dayog pangluod. Kung siya lang day amuan ni pader. bitaw. Ako na nang gisulti niya pero may mga ginvite na siya mga bisita. Apil pa gani ang arsobispo. May gikontak na siyang kiterer. Pero ay lang sinupalabig ka gol. Kaya inig kaugma, mubalik na dayon ko din o pwede na nato ipadayon ang atong salo-salo nga pinobre.
Madayon gihapon ta. Mapostpone lang. O gatong nagpractice para manyanita, kantaha lang gihapon ninyo, ha? Pero dili nagkadlaon. Hinaot lang nga musabot ra mo. Pero musabot mo eh. Mga buotan gud mo, di ba? Uy, kalain. Baraw di ay ang manyanita. Baraw yun. Huwag tayo mahims. Kakontrabida sad sa inahan ni Padre, oy. Uy, ay lagi pag-iunahan na lagros. Inahan ko na. Ay, murag na ni Mouse kanako da. Imo sang gibundak ang milagros da. Bundak kayo na lang tayo na eh. Saman. Sa ato pa. Di na ka masuko kung ibundak na kong Felipe. Di na lang. Bubawas na sad ko. Lagros. Pero, laina sad ug di madayon ang mga plano sa birthday ni Padre, oy. Ay madayon manggod. Mapuspon lang. Pero usa ka daw raman sad. Pero, Ping, unsa to imong giingon? Magpa-cater ang mama ni Padre? Kuno, ug imbitado ang arsobispo. Asa ka na? Uy, wow! Social gyud ay ang selebrasyon ni Padre. May untag pakuyogon tang Padre Ping, no? Hulo, uy, pakuyogon yun. Ay, may na lang sad unta ba nga makaistorya-istorya tas arsobispo. Usa baya gyud nas akong gipangadoy. Kadang murag closed nato siya ba? Toing. Maayo na lang gud na ako'y ma-post sa FB. Maodi ay. Maodi ay. Ren lang pangandoy anagring. Ay, suwayi lang kunog ingon si Padre Ping. Pinakomedya lang gud. Basin pa di ay. Nga! Layo tagsayo man lakaw mga bisita. Aron magkagikan na sa gugaglaon, balik siya kong parokya. Anak, dali na. Kaya naabot ang arsobispo. Dali. Sugato na to. Ay, kadali na sa arsobispo, eh. Gamay pa kay gikaon. Busy ka na si Arsobispo, ma. May gani ka nagkahatag rin siya gamay higayon pag-anhi din eh. Hinuon sad. Sige. At imana na itong ubanin mo mga bisita. Uy, hala, sila si Father Ray, si Father Randy, si Father Ricky. Naadi ay, nakakita ka nila? Oh, dito na ko nila. Ako itong balikon kay na si Father Lloyd. Niya pa'y nanawag. Uy, si Noy Piping. Hello, Noy Piping? Salamat, Noy. Oo, dayon taog ma, ha? Mao ba? Ganito ha, ato na ni Putlo, Noy. Manawag ko nimo. Mo video call ko aron makita sa dimo ang among hikay diri. Ingon man si Mama. Nabot ang ibong tiya Mira o si tiya Carol mo. Sugaton ko una. Asa naman to si Mama? Tora. Anak, torang ibong tiya Mira o ang imong tiya Carol. Nangita to nimo. Akong ginangamay gikasulti ka pa sa telepono. Nigretra na ko si Noy Piping ug ang mga sakristan. Asa naman to ako mga iyan? Tora ato akaw. Okay ba? Jamina! Carol! Kumusta nga ako mga gwapang iyan, ha? Ginoo, salamat. Salamat nga imo jud ko gitugutan. Nga ma-celebrate ang birthday sa kong anak layo kang Felipe. Salamat.